Hello everyone, we're here today at Sisig Teriyaki in Basak, Sotonggan. We'll be featuring, of course, the name sa store nila is Sisig Teriyaki. So they have a lot of choices. Pwede ninyo duhagan of egg. Hello! Padayan na, padayan. So, how much is your Sisig Teriyaki? For Sisig Teriyaki, that is 65. With egg, 75. Sisig Teriyaki with egg and shumai is 110. And for the platter is 120. 110, and I shomai and with garlic sauce is 130. But you said a while ago na naakay promo for February, right? So, unsa man siya? We have promo for 15% discount for the whole month of February. So, instead of katong imong gimo na 75 ang Sisig Teriyaki with egg, kay 65 na lang siya. So, guys, if you're looking for a place na nag-sell og mga hotdogs, squid balls, squid roll, kikiam, tempura, nana diri tanan sa Sisig Teriyaki diri lang sa Basak, Sotonggan. So mangutan na mo asa man siya dapit diri do sa Bible Baptist. If you're facing the Bible Baptist, na siya sa nalagi third store to the right. Okay? So guys, check out me giving a review about the food later on. Bye! Ano to imong name, ma'am? Rowena. Rowena and Lot. Lot yung partner. So, see you later, guys! Bye, Samoy! Bye! Guys, mga unta, nahurot na akong duha ka siomay. Tag city ang siomay diri no? Ay 8, tag 8 ang usa ka ang siomay. Niya ang lasa niya sa ilang sauce is very similar sa katong siomay sa pisa gani. So lami gud siya, guys. Wa na ko nagkanon. Bigutom na gyud kumayo. Sakto ang giparaton. Ang kahangon. So if nangita mo siomay, mga lumpia, kikiam, na diri. Of course, they're selling Sisig Teriyaki and I'm not really sure if it's common, but murag diri ra ko kabantay ana niya ato nang sulayan niya, guys. Nahurot na. Wala. Pwede mo close up. Okay siya. Muna ipatong sa rice. Of course, ang egg. Full course na good sila, eh. Diba? Eh, laila day mo. Ano sa ito yung ngan, ma'am? Ikaw sa una. Ngani mo? Lotis Kagasan. Lot, si ma'am Rowena. Rowena, the owner of M&J Sisig Teriyaki here in Sotonggan, Basak, Sotonggan. Oh guys, naluto na ang akong squid balls. Sus, Ginoo ko pagkabata nako, guys, mao gyud ni akong kaunon kada human og klase. Squid balls niya sauce. Mao na akong kanon sa una si Koy. Squid ball og puso. Mao na ako pagkabata kada humang klase. Kana mo deliver sa ate. Very around sa Lapu-Lapu. Maxim no, Maxim. Maxim. So i-mark lang. So na mo sa kuan di ay. Ipa-mark lang sa M&J. Ang end nagamiton A and D or katong murag ay ampersand ana. And ana. Oh, so ampersand M and then ampersand then J. Dili lahat A and D. Oh. Stress, guys, stress kay ko tanaw ron hubog mong ko gahapon. God, wag dito shikoy. Gilang birthday maro Margigi, bro, atong bawion sige. So guys, ang Sisig Teriyaki. So pili na sila nun abay egg or wa. Pero mas lami jud na egg, mas busog jud. Dao. Mix na ba siya daan or kami mo mix? Kami mo mix. So mas mayong yan, anak na lang lahos. Ano sa ba? Pwede na po, ilahos kami mo kutsara. Anak. Sige. Curious na dayon ko, guys. So ato nito ba? Imuro anak nag-TikTok? Makapiright ta mega. Kumusta nga ads? Sige, atong tilawan ang
ilang sisig teriyaki na wa pa jud ko tilaw ani before. Say mo, sir. Wala na niya sila yung customer ni pala ko muyong. Busin. Na siya familiar na taste. Of course! Ngayon ko na siya familiar na taste. Ang sisig, guys! Sisig yun yung lasa. Nganong gitawag siyang teriyaki? Ang sauce? Dili. Ang iyahang kuan lang ba, bali mo lang, isunog na siya, gikan siya sa Japan nga, kuan. Na style? Oo. So, Kaya ang nagkuhan imbis dagko ang baboy, like the common sisig, ang teriyaki more gimins pa siya maayo. Anak di ay. And then, naamoy option to add calamansi. So, nami eh, sumsuman. Oo, lamig yun. Pero wag mo baligya beer. Wala pa. Sige lang. Sige lang. Mangita mo sumsuman. Hinumdumi M&J. Sisig teriyaki. Lami lang timpla. Dili ka ng bland, ganit ka ng dili ganit ka ng plain lang. Suko ka day. Sakto kay gi-marinate na daw ni nila daan para in case gadali mo, inito na lang siya and para motuhop gyud sa karne tina. Lamig timpla. So guys, if ganahan mo tilaw, tilaw lang. Na sila dool diri sa Basak Sutunggan. Gisa ako ganinas, ginuo ko na plite murag 150. Diba? Gigan pero kayo na ko no. Sige. Mao to siya. Ina ang tricycle driver or mag-backline mo ato sa Bible Baptist. If mag-face mo sa Bible Baptist, na siya sa right side. It's like 3 stores away to the right. So dollar gyud kayo makita mo og Chinese lantern gabitay sa gawa sa ilang store. They can accommodate kanang dine-in but around 3 packs. But of course, mga take-out, di mo mag-uol, napon mo kanang bangko sa gawas while gahuwat mo sa inyong pagkaon. Naara jud guys. So dili mag-uol. Again, M and J. M and J. Dili A and D ha. Sige, ako na i-type dire para di mo maglisod. Sige, guys. Mukhaon sa ko. Sa partner. Yeah, si J. Mike and Joels. kinsa man na si Joe? Ang anak. Joens? So, ikaw si Ann. Ikaw si Ann. Ano pwede sa? Joanne ang pan. Kausap ko. Joe. So guys, usually this is 75 pesos kaning sisig teriyaki with egg. But this whole month of February, they're on sale. So 65 na lang siya guys. So kung sa pa inyong gihuwat, tilawin na kay basin maadik mo ani. Okay ra kani kadika na yola ng uban diha. Diba? So kukaon sa balik kitabian na kay ko.